Hello, good morning everyone. For today's video, guys, na itong i-update ang basak ni Mami. So, September 20, 24, September 24. So, mag-update ta sa iyang humay karon kay hinog na siya. So, mga kuan daw ni mga Martes or Lunes jud ni siya ma-harvest kay hinog na gyud siya. So, atong ipakita ninyo guys, no, ang iyang humay mo ni siya. So, hinog na kaayo siya. Pwede na siya ma-harvest no, mga kuan daw may mga Martes or Lunes jud kuno mi ma-harvest na ni siya kay hinog na kaayo. Mana siya no, hinog na kaayo siya. Mana siya. Mga Lunes or Martes daw ma-harvest na ni siya. Hinog naman kuno. Hinog na siya kaayo. Mga Lunes or Martes daw ma-harvest siya. Natanaw mi. Mana siya. Hinog na kaayo ay. Lunes or Martes ma-harvest na ni siya. So thank you Lord. Hinog na kaayo din siya. Ay tas pikas no. Ato i-check dito the pit. Hinog na pud siya. Oh, di ba? Blessings. Di ba blessings? So thank you so much kay nahinog jud siya. Hinog na kaayo. Ma-harvest jud na siya mga Lunes kuno skeriki ug Martes. Hinog na kaayo siya. Hinog na kaayo. Mora to, thank you so much mi og amping kanunay.